Maayong gabi na tantanan, mga kaigsunan ko din Kristo ni nga mga takna ubanay ko sa humubo nga pagampo. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Dalaygon ug mahigog mao namang amahan mindol kami di sa mga tubangan ug nga mga takna. Puna kami sa mga grasya, sa imong panalangin ug tuguting imong i-restore ng mga fellowship diha kanimo sa imong paghugas ug paglimpyo sa matag usa ka namo. Paguti usab nga diing imong hawanan o Ginoo ang pwedeng mubabag diha sa imong mga pulong ug ang mga giangkon i-bless nimo ang internet, bless nimo ang mga gadgets nga mga gipanggamit kung giangkon nga ma-enjoy nimo ang presensya, ma-enjoy namo imong mga pulong. I-shield kami ng blood of Jesus ug kinintanan naman ang mga giampo giangkon ug gipasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus suban sa Espiritu Santo. Amen at amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, nining nga mga taknaa nga to karon nga pag-isgutan nato ikot sa Salmo kapitulo 42 bersikulo 1 nga sa 2 naging ng pagabasa sa pulong sa tong Ginoo. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaw kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Giuhaw ako kanimo ubuhing Dios. Kanus aba ako makaduol ug makasimba kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo ang pagkabasa sa pulong sa ato nga Ginoo. Okay? Hindi nga taknaa, mangutana ko. Kumusta na ba ang atong pag-alagad sa Ginoo? Diya ba sa atong pag-alagad sa Ginoo, nagpabilin ba ka kita nga ligon or naluya na? Ngayon sa itong nga gibasa is nakasulay kining salmista nga naluya na siya sa nga pag-alagad sa Ginoo. Apan ang nakaanindot na nahimo siyang ligon, nakapadayon siya diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Mo ni kari atong tukion unsa ang iyang sekreto. Okay, matud pa gani giingon nga ri sa atong nga gibasa, gidescribe ni siya matud pa ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaw kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Kung atong tan-awon is susama sa usa ka lagsaw or usa nga nagdagan tungod kay gigukod sa usa ka manunukob ug sa iya nga pagdagan giuhaw na siya, nangita siya og kanang bugnaw nga katubigan aron makainom siya, makabaton siya kusog, dili na siya maluya, makabaton siya kusog ug makapadayon siya sa iya nga pagdagan. Karon ato karon tan-awon unsa ba ang pwedeng makuha natong pagtulunan? Before ana ato na siyang himay-himayon mga kaigsunan ko ni Kristo aron atong masabtan unsa ning kaning atong gibasa. Okay, matud pa ang title ani niya, balak sa mga anak ni Korah. Ato sang tan-awon kinsa si Korah. Before ta mga to sa iyang mga anak, then mga rita sa pwede natong mapupo nga mga pagtulunan. Okay, matud pa kinsa ang una natong karon, kinsa ba si Korah? Si Korah na ay tulo ka anak, si Aser, si Elkana o si Abiasaph. Naani siya sa Exodus chapter 6 verse 24. Ang nahitabo man gud ani mga kaigsunan gud ni Kristo, kini si Korah kuan siya siya og ang 250 ka mga inilang nga mga pangulo gi-question nila ang leadership ni Moises. Naa sa Numbers chapter 16 verse 2 ilang gi-question. Karon ang nahitabo sa Numbers chapter 26 verse 10 up to verse 11, naabli ang yuta og sila matud pa gilamoy sila, gikaon sila sa maong yuta. Karon nag-ingon ngadto si Judas chapter 11 chapter 1 verse 11, matud pa nangalaglag sila sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Korah. Nangalaglag sila sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Korah. Sa ato pa si Korah is masupilon. Okay, akong balikon nganing sa tunga gibasa si Korah gipakita
nga si Korah is masupilon siya. Karon kinsa ba ning iyang mga anak? Unsa ba ang attribute ni ining iyang mga anak or naambag? First Chronicles chapter 26, ang mga anak ni Korah is kuan sila kanang sila ang nagdumala sa templo. Ug angay nato nga masayran, kining templo ang usa sa pinaka-istrikto nga lugar, dili tanan makasulod niini ug dili basta-basta si bisan kinsa na lang nga pwedeng mosulod niining mga lugar. Mao ni pinaka-istrikto nga maong lugar, mao nang pinili usab ang nagdumala niini. Ug walay laing nga gipabantay niining templo, walay laing nga gipadumala niining mga templo, ang mga Levita, ang mga sakop naa sa banay ni sa mga kaliwat ni Korah. Karon naa sa 2 Chronicles chapter 20, sa time nga naghari si King Josaphat, kanang naay crisis sa ilang nasod, kay gisulong sila sa ilang kaaway nga nasod. Ang nahitabo si kaning mga anak ni Korah, sila ang mingkuan, sila ang nanguna aron simbahon ang Ginoo, taliwala sa kidelikado sa ilang kahimtang, apan sila ang nanguna aron madasig ang mga tao sa pagdaig sa Ginoo taliwala sa kalisdanan. Therefore, sa ato pa mga kaigsunan ko ni Kristo, kini di ang kuan ang nahitabo, wala nahimong babag ang pagkamasupilon sa ilang mga katigulangan. Ako balikon ha, wala mahimong babag ang pagkamasupilon sa ilang mga katigulangan diha sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Tinuod masupilo ng ilang mga katigulangan, apan sila nakaalagad gihapon sila sa Ginoo, gipili sila sa Ginoo aron mag-alagad kaniya. Okay. Ato karon tan-awon ang location ni ining maong tao. Nakita na nato kinsa si Korah masupilon, ang mga anak ni Korah nag-alagad sa Ginoo, nagmatinud-anon sila nga pag-alagad sa Ginoo. Karon aton tan-awon ang location ni ini nga ni ining salmista sa iyang pagsulat ni ini nga maong salmo. Matod pa sa verse 1, nangandoy sa Dios, nangandoy sa Dios. Sa verse 2, kanus-a ba ako makaduol ug makasimba kanimo? Angin natong hinumduman nga sila walay lain sila nga lugar nga pwede nga mosimba ngadto ra gyud sa templo. Therefore, medyo halayo ni siya sa templo ug wala ni siya, distansya ni siya diha sa templo. Matod pa sa verse 6, sa akong pagka hininginlan. So to pa, layo na gid siya sa templo, layo na siya sa Jerusalem, kay hininginlan naman siya. Asa din ni siya. Matod pa sa verse 6, naa siya sa bukid sa Hermon ug bukid sa Misar. Ug mahisgot kini kag bukid sa Hermon, boundary siya sa sakop sa Israel, yuta nga sakop sa Israel ug yuta sa Syria, naa siya sa boundary. Okay. Sa ato pa, ninglayas ni sila na ani sila padulong ni siya padulong ni sila palayo sa Jerusalem. Mga kaigsunan ko ni Kristo, matod pa sa mga scholar, ang giingon sa mga scholar is kining anak ni Korah, kining mga anak ni Korah is mingkuyog ni sila sa paglayas, mingkuyog ni sila ni Haring David sa ilang paglayas tungod kay ang anak ni Haring David nga si Absalom gusto mang ilugon ang trono, gusto niyang patyon si Haring David. Mao nang minglaya si Haring David, mingkuyog kining maong mga anak ni Korah. Okay, tanawa ha, mingkuyog siya kang Haring David. Sa to pa, faithful siya sa iya nga king. Ikaw ba? Ako ba? Kita ba? Faithful ba kita sa atong king? Pero kini, magkita nato nga sa itong gimasa, kining mga anak ni Korah is faithful siya sa iya nga king. Karon, faithful siya sa iya nga king. Apan, naa siya
sa bukid sa Hermon ug bukid sa Misar. Kumbaga, tinuod lagi, faithful ka sa imong king, pero gidala pug ka sa imong king sa bukid sa imong kinabuhi. Naaman tuod ka sa presensya sa imong hari, pero naapog ka sa mga bungtod sa imong kinabuhi. Kung atong tanawon mga kaigsunan ko ni Kristo, mas gipili ni ining mga tawhana nga mahiduol sa presensya sa ilang nga hari, bahalag naa sila sa bukid apan naa sila sa presensya sa ilang hari, kaysa naa sila sa palasyo halayo sa presensya sa hari. Kung atong tanan na akong balikon ha, faithful sila sa ilang nga king. Mas gipili nila ang ilang nga king mga kaigsuunan ko ni Kristo. Karon, tungod sa ilang ka-faithful sa ilang king, ming abot ang higayon nga gidala sila sa ilang king ngadto sa bukid. Mas gipili nila nga mukuyog sa ilang king, naa sila sa bukid kauban ang ilang hari, kaysa naa sila sa palasyo nga wala ang presensya sa hari. Karon, kung atong tan-awon sa verse 3, naghilak siya adlaw o gabi ug matud pa mga luha maoray pagkaon. Kauban niya ang hari, na kauban niya ang presensya, naa ang presensya sa hari diha kaniya, apan naghilak siya adlaw o gabi. So may problema, ano naghilak man siya adlaw o gabi nga kanang kuan man unta, kauban man niya ang hari. Matud pa atong basahon verse 3, naghilak ako adlaw o gabi ug ang akong mga luha maoray akong pagkaon. Kani nindot ni sa nga word ha, mao ni ang keyword ni siya, kanunay akong, kani nga kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain naman ang imong Dios. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain naman ang imong Dios. Okay, mao na karon ang pangutana mo din nagsige siya hilak, nagsige siya og pangutana sa kuan, tinuod lagi naa ka sa imong nga kanunay kang tinuod lagi nga kuan, naa ka sa imong nga kauban nimo ang imong nga hari, pero naaman pug ka sa imong bukid. Kuan siya, matud pa kanunay siyang gipangutana unya saon ta man na magsige ka og hallelujah hallelujah din ha, kanunay ka nga mag praise the Lord din ha, pero naamang gihapon kasi imong mga bukid nga mga problema. Karon ang nahitabo, sige niya og paminaw ang hunghung sa kaaway. O nang nagsige siya og kaluya, nagsige siya og kanang nagkaanam siya kaluya diha siya nga pag-alagad sa Ginoo, bisan pa man og naa siya kauban niya ang iyang nga king. Hibaw mo mga kaigsunan ko ni Kristo, mao ni ang labing pait na ata nag-alagad sa Ginoo, apan atong gi-entertain ang ato nga mga problema, atong mas gipakabug-atan nato ang ato nga mga problema, mas gipakabug-atan nato ang hunghung sa kaaway di sa atong mga kinabuhi. Bisan pa nagmatinud-anon ta sa atong pag-alagad sa Ginoo, apan himo nga babag ang atong pag-entertain sa mga problema, atong pag-entertain kay kung atong tan-awon mga kaigsunan ko ni Kristo sa atong pag-alagad sa Ginoo, wala exempted sa mga problema ug mga kalisdanan. Nag-alagad ka man og sa Ginoo, nag-alagad ka man sa Ginoo ug wala naagi mga problema nga mga moabot. Karon diha siya faithful siya sa pag-alagad sa Ginoo, apan faithful siya sa iyang king, apan ang nahitabo nag-entertain usab siya sa iyang mga problema. Mao na nga nagsige siya hilak na luya siya. Ang diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, di na to entertain ang atong mga problema kay naa mo gid ang mga problema kanunay. Pero tugutan ba nato nga mahimo ng babag sa atong pag-alagad sa Ginoo? Tingali, pwede man tingali nato nga himuon nga dili nato himuon nga babag, himuon nato siyang stepping stone aron padayon kita nga mahimong madasigon sa atong pag-alagad sa ato nga Ginoo. Karon mao ni kasagaran nga mga problema ug mao ni daghan nga mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, apan
murag malipayon tan-awon nga nag-alagad sa Ginoo apan luya na di ay sa nga tanan deep inside. Kaingnon nimo nga okay pa nga nag-alagad sa Ginoo pero luya na di ay kumbaga standing knockout. Kumbaga sa boxing pa, kaingnon nga ming sukol pa, pero knockout na di ay. Diya sa to nga mga kinabuhi, kung ingani man di ang sitwasyon, unsa may angin na tong himuon. Kung kita da sa tong pag-alagad sa Ginoo, naka-experience na ta nga naluya, naka-experience na ta nga nanghina, oy di naman ko pareho sa una. Kanang medyo lahi naman ang akong kuamrag kapuya naman ko nga mo attend, kapuya naman ko nga mubasa sa Biblia, kapuya naman ko nga magampo. Atong bantayan kay basin baya og entertain na nato ang huhong sa kaaway ug ato nang gitan-aw ang atong palibot nga may maghatag natong kaluya. Okay, unsa may angin natong himuon? Ang angin natong himuon mga kaigsunan ko ni Kristo is fix our eyes on Jesus. Mao gini ato nga himuon. Kung atong tan-awon gikan sa verse 1 up to the following verses, medyo makaingon gud ta nga murag naluya gid ang mao nga salmista. Pero ang nakanindot nga sa katapusan ng mga verse 11, nganong maguol man ako. Gi-question niya yung kagulo, ngano man day magulguol man day ko nga. Sa matod pa nganong maguol man ako og mahasol. Saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya. Ang daygon ko na usab siya nga akong magtatambag og akong Dios. Kani nga word may nindot. Pilmiro ning tan-aw siya sa mga problema, naluya siya, apan ang hitabo mingbalik siya, minglingi siya gikan sa iyang pagtan-aw sa iyang problema, iyang gibalhin ang iyang atensyon ngadto sa Ginoo. Ang nahitabo nadasig siya ngano man day magluya-luya man day ko nga man day koy Dios, naman day koy Ginoo, matod pa saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya nga akong magtatambag og akong Dios. Kani nga word ato ning tan-awon, akong magtatambag og akong Dios. Mayong gani kag akong sa to pa personal nimo. Nailhan nimo. Personal og nailhan nimo kay ako god. Mayong kag akong sapatos kani ako ning sapatos. Kay lagi ka kay imo nang sapatos. Ako ning iring, ako ning iro, ako ning chinilas. Nakaila gyud ka ako ning sinina. Nakaila ka ana niya kay imo man na. Personal nakaila ka. Ang giingon akong magtatambag og akong Dios. Mahisgot gani ka og Dios, able, kayang makabuhat, walay imposible, kayang buhaton tanan nga mga butang. Karon gikan sa naluya siya kining tan-aw siya sa iyang problema, karon nabalik siya kalig-on ngano nakailaman siya sa iyang Dios og ang Dios nga iyang nailhan, Dios nga kayang mahimo ang tanan nga mga butang. Diha sa to nga mga kinabuhi mga kaigsunan ko ni Kristo. Kung nakalili ka man, nakapansin ka man sa imong nga mga problema ug sa mga hunghong sa kaaway sa imong kinabuhi, nan karon ibaling ang imong atensyon ngadto sa atong Ginoo aron mahimo kang lig-on ug madasig kapag usab. Diha sa matag usa kanato angin atong mahibaw-an nga ang atong Dios able siya. Angin atong ilhon, angin atong mahibaw-an ng atong Dios personal siya nga mulaban diha kanato matod pa Exodus chapter 14 verse 14, I will fight for you. Ako ang Dios, able ako, kaya na kong himuon ang tanan ug tungod kay kaya na kong mahimo ang tanan, ako ang makig-away alang kanimo. Nag-ingon sa Biblia sa Matthew matod pa nag-ingon sa Matthew kanang with God all things are possible. Ang tanan posible sa ato nga Ginoo. Karon unsa pa may angin atong kabalakan? Kung kahibaw ta, kung nailhan lang nato nga ang atong Ginoo, Dios nga kayang makahimo sa tanan nga mga butang. Angin atong hinumduman. Angin atong balikan. Kung ang atong Ginoo nakasulbad sa atong mga kaingon ta sa una ang atong mga problema sa una nga di na nako makaya din problema ha, pero na-realize nato paglabay sa panahon nakaya ra man di ay nasulbad ra man di ay
Na sa itong mga kinabuhi mga kaigsunan ko ni Kristo, atong balikan ang Ginoo nato, ang Ginoo nga atong gialagaran karon og kaniadto pareho ra. Ang atong mga problema kaniadto gisulbad sa Ginoo, nganong dili man masulbad sa Ginoo atong mga problema karon. Angin naton buhaton, di ta mo tan-aw sa mga problema nato, di nato hatagag pagtagad ang atong mga problema, hinon ang atong ituon ang atong atensyon sa atong Ginoo nga kayang makasulbad sa ato nga mga problema. Ang angin natong himuon, saligan nato ang atong buhi nga Dios. Ini nga mga taknaa, atong awitan ang atong Ginoo. Sa atong pag-awit sa atong nga buhi nga Dios, mga kaigsunan ko ni Kristo, tugutan nato nga diin ato nga mabalikan ang gibuhat sa Ginoo kaniadto, ang ka-faithful sa atong Ginoo kaniadto, ang paglihok sa Ginoo kaniadto. Ug kaya usab nga himuon sa Dios karon. Siya ang Dios noon, Dios ngayon at Dios sa habang panahon. Para nga atong simbahon ang atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Nini nga mga taknaa mo dool kita sa ato nga Ginoo. Hallelujah. O among Dios nga labing gamhanan, ming dool kami diha kanimo. Daghang salamat sa imong mga pulong. Among pangayoon nga dili na mo hatagag pagtagad ang hunghong sa kaaway. Dili na mo tan-awon ang mga butang nga makapaluya kanamo. Hinuon among tan-awon ang mga butang nga magdasig kanamo, mga butang nga maghatag kanamo puso, mga butang nga maghatag ka na mo paglaong bisan pa man sa mga bungtod sa among mga kinabuhi. Amahan nini nga mga taknaa, pa rin imong panalanginan ako nga mga kaigsuunan, ako mga kaigsuunan nga adunay mga bungtod nga mga problema o mga pagsulay, adunay mga balatian, ang giangkon nga imong ihatag ang complete healing and deliverance sa pangalan ni Kristo Jesus. Amo sab nga gitaas kanimo ako nga mga kaigsunan nga adunay mga problema, dili man kini masulbad namo among Dios apan ikaw adunay dakong mahimo tungod kay able ka man nga mosulbad dinhi nga mga problema. Walay imposible diha kanimo among Dios. Amahan, among nga gitaas kanimo ang mga kadagkuan sa simbahan, ang mga kadagkuan sa ministry, tuguti nga paday nimong bugkuson punon sa imong grasya ug sa imong panalangin nga paday nga makapanday og mga nindot nga mga plano para sa kalambuan sa imong gawain. Paday nga itaas namo kanimo ang mga nag-alagad kanimo, mga choir, ang mga preacher, ang mga minister, mga kaparian. Paday nga mong gitaas kanimo nini nga mga taknaa, ang mga tao nga ming say yes Lord sa pag-alagad kanimo. We pray padin nga mong panalaginan kini nga mga tawhana o Ginoo. Padin usab nga imong i-bless ang ako nga mga kaigsunan nga mga frontliner, mga tao nga diin ming commit sa ilang pag-alagad sa mga katawhan nga nahiagom sa coronavirus. Protektahin sila among Ginoo. Padin nga mo silang punon sa imong grasya ug sa imong panalangin. Padin nga mong panalangin na usab ang ilang mga pamilya. Ang mga kaigsunan nga nasakit sa coronavirus, giangko na mo nga imong ihatag ang complete healing and deliverance. Tuguti ng ang imong dugo mo imong padagayday sa ilang mga kaugatan. Kay matud pa sa imong mga pulong, by His wounds we are healed. Busa among nga giangko na mong amahan ang padin nimong paglihok sa tibuok Pilipinas, mayong paglihok sa tibuok Cebu, mayong paglihok sa tibuok kalibutan. Ug among giangko namong Dios nga imong ayuhon ang kalibutan diha sa dili lang pag-ayo sa pisikal kundi pag-ayo usab sa espiritual, na ang tanan nga mga katawhan magbabalik loob diha kanimo. Among isalig kanimo ang tanan among Dios ug among Ama. Kining tanan among nga giangko na gipasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus uban sa gamo sa Espiritu Santo. Amen and amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Glory to God. Praise the Lord.